Ayun sana ako si Shane Pearl para makaprepare siya. Okay, iho. Sige ma. Mama Pearl! Kuyugon di ay kunin mo sa bukid. Sige, kuyugon ka, Jinjin. Pero ikaw lang, di ko gustong iubanin mo ang bata. Excuse na ninyo ha. Jen, kaso ka? Kuyugon lang na to, JP, Mama Pearl. Promise, jud na ako nimo, Mama Pearl. Di jud na ako ipaduol JP nimo. Ako lang ipalayo JP nimo, Mama Pearl. Nakasiguro kang makahimo ka, anak, Jinjin? Lagi jud. Promise lang lagi jud, Jinjin. Sige na, Mama Pearl. O kung makita ko sa kumata ang bata, ayaw ko basula, ha? Kung unsay ako mabuhat niya, pugsa magkakanin mo siya pagpakuyog. Di, Jud, lagi ka kita, JP, Jud. Ako man, patagoon maayo, JP, Jud, Mama Pearl. Sige, musugot ko. Basta ha, tumanay mong kisaad. Kaya kung makita ko ng bataan, luoy kay na. Tingali kung sa ako mabuhat niya. Sige, pangandam na mo. Pangandam na mo, kay manglakaw na ta. Mama Pearl, thank you, Mama Pearl. I promise, Jud, Jinjin. Okay na ka? Gutom ko. Ay, ito na laing lawas. Alangan ka mo rin mga on. Pila po taon ko, oy. Sorry ka dyan, day. Day, ligod. Sige, mga ano ta? Time sa. Wala pa gani ta, pray. Ay, Kaon di ay mo. Wala pa, pray. Sige. Sa taoy. Kinabulit. Ako. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Papa Jesus, bless Mama Pearl B. Iyabaya ron birthday. Dayon Papa Jesus. Hangyo unta Jinjin. Kanang Papa Vincent ba? Uli na unta amo family. Amen. Kanang guwa na siya prisuhan ba para kompleto na amo family. Para lipay jud Mama Pearl. Para lipay pod Shane Pearl, Noy Dongdong, Lola Shana ug tabuok family. Sabi na Jinjin ug Baby JP. Ha, Papa Jesus ha. In the name of the Father, and of the Son, and
of the Holy Spirit. Amen. Oy, Okay. Jijin. Isa nag-ingon nimo, ha? Nga malipay ko kung mobalik si Vincent sa tumbay? Mao. Sige, mga ano na. Kanya na please. Mama Pearl ba? Diday, kagusto balik Papa Vincent ato bay. Bisan ka nusa. Dili mahitabong malipay ko nga mobalik sa tumbay ang usa ka ex-convict. Ex-convict na kung makagawas na siya. Pero I doubt it. Murag madugta na siya sa prisuhan. Di Jud! Di Jud! Sugot Jen! Di kagawas Papa Vincent prisuhan! Di Jud sugot! Bahala lang Jud! Di Jud sugot Jen! Dakop ni ron. Mga unta kay gutom na kayo. Kapoy kay Dito. sige Oh, tayo. sakto. Di ba dong Elmer? Jin, imo niyo na. So sirit man dayon. Gutom din ni Jin na. Salamat ka. Okay. Sorry kay ha. Mul gini abdi na pun nga sutan nga atur sa paklan. Kaso diyan lian man. Okay, pre. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. Cause it's too much, yeah, it's a lot to be something I'm not. I'm a fool out of love, cause I just can't get enough. Just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I tried. Nana lagi yung celebrate the birthday! Daghana ko ninyo! Buyan. Nasun mo sa auto ni Elmer? Di pang dasok man eh. Nagsinaldimas mi day. Sa unta man na may kuyog baboy. Kuya, wagod. Imbis happy unta, gisapot lagi ka, Shane. Inay Gina, kumusta man ako? JP? Sus, Inday Jinjin, kabalo ka. Nakatuog na lang ang bata o pinaabot ninyo. Kadugay ninyong naabot unsa na orasa o. Ay, Pripol, ayaw na paglakaw. Ayaw na ta mag-celebrate sa akong birthday. Mag-inom-inom tagamay. Mag-order lang kog lechon manok para atong pulutan. Unya, nasa ko stocks diha nga red wine. You know, red wine, good for the heart. Ay, why problema mare. Invited mo ka ako. Okay ra. Nya ma, nalingaw ka. Kay bawi ako nimo nga mote mong pangandoy sa mong birthday. Ma, pareho gyud dayta na nature lover. I know, naghandom ra na ni Vincent Baruela. Mao sad baya to'y ganahan ni Vincent bukid. Aminin. Sweetheart, di na kailangan sumusunod mama. Sige na mo. Muatong ta sa suot sa sala. Atong ipadayon ang selebrasyon. Pinagis sa red wine. Hey. Sige, let's go! Yes, come on. So, Pripol, ayaw yung ka-uwa, Pripol, ha? Oh. Mandili na si Kumare. Kita na lang. Saw you from a distance. Unya don, aligri jud mo dito. aligri sad mi Inday Gina eh. Nya abi nimo no ni agi mi atong kanang naay mga falls ba. Nya dunay tulay-tulay Inday Gina nga kanang man-made lang ba. Nindot lagi kayo. Uban pa ka. Unya don, ang duha ka taray queen, kumusta man? Kinsa ba? Si Ma'am Pearl good ug si Shin Pearl. Ay. Taray Queen. Nindot ang title ni man Inday Gina eh. Kuan Inday Gina. Si Inday Pearl murag wa kay malingaw. Kay kuan naglaay man kabuhi, wa man mahikti. Unya si Ma'am Pearl lingaw kaayo kay ko amang kanang hiling kay na siya kanang mga green kada lingi lagi nimo Inday Gina, green gid imo makitaan. Kay bisag asal gi katan-aw green. Kay kana si Ma'am Pearl hilig man kay na green. Mao tulingaw kay siya kay natuman na iyang birthday wish. Mao na. Kung green lay pangitaon dun ka kana green man na kanang atong lagwerta, daghan man na green. Dito pod sa likod, mura man tog buki dito kay daghan man tog green. Green. Sakto bitaw Inday Gina.
na diyan luyo green sana pero lahi masagit to palahi ba nya gipulan nam sa ko diha indigena kay ato lang sang adlaw dito mi dugay kay mi si Ma'am Pearl dito nagtabi mi nya buanga lagi indigena may gani na atol nga dito say nagdaog kay gipadauban man ni nako tong mga sinina ni Sir Vincent ay pag adto niya nag-aso pa may pagkasiyat staro ni Ma'am Pearl na sold out gid siya nga gidauban namo ang katong mga sinina ni Sir Vince. Ug mga walay sukod mapailubon ug matuod gihatag mo sa kalumod